guys, for today's video ay akong pakita sa inyo guys ang pag-unboxing sa ko ang anak sa mga orders na lightweight gold. Sumuod din ako ang kuan guys, sideline habang ka Facebook so nagapost ko mga gold. May na lang makaginan siya gamay. Kaya kung suldo ra isahan guys, igo-igo ra dyan. Usahay kulang pa. So, kining mga nako ani, may orders, ay matubo gamay. Ano na pang alawan sa ko ang estudyante. So, karon nag-checking siya guys kung okay ba ang mga dawat. Nani nag-order na guys. Pero ang anak, ako ang di pa receive kay para ma-check kung wala by damage. Kay in case na na-damage, kuan siya sa kuan, ano na siya tawag, maingon ako sa sa supplier, pwede ibalik or lisan. So okay na siya nga unang duha ka supplier akong ikuha na guys, kay actually una pa na ako ng order sa sa nana nga gold. Online ko dati pero dili mga gold, mga sinina to siya. Pero karon nag-usab nagbalhin ko, try na ko gold. Kaya dili man dyan siya makuhan guys, bisan pag palit. So mag-stay pa na siya, dugay. Gold lang gyapon na. So unang parcel okay. Ang katak ato kay 750. It means 18K siya. So mauni sa second supplier. Katong una day guys, COD to siya. So okay man siya. Pero lamang lang siya o price gamay sa kuan sa Fairgrams. Pero okay na kay pareho na ako first time naka-order ato. So dili ka ma-worried nga kasi ma-scam. So kaning ikaduha, ibang supplier na po siya. Narang gyapon ni siya nag-order. So checking before i-deliver sa nag-order ani. So siya duha ka piyaw ug isa ka necklace. Ayaw gilagti. Pa-check na ko sa iya kung okay ba gyud. So na po yung mga samukan ng mga kabataan. Pag magud ta mag-sideline kay sweldo ra sa saligan. Ang sweldo sa tinuod lang, nakaano na siya, wala pa naabot ang ting sweldo, nanay gigahinan. So pag maghulat ng tag sweldo ang alawan sa mga bata, di mo dyan malikayan nga ang nakikuan nga kalit og gastuhanan sa eskwelahan. Mang nakoy kuan ani. So at least naay makuhaan bisag ginagmay. So ara ang unang guys, urag natupi daw siya pero okay lang kay piyaw siya, humok gid na siya ang niya. Murag gold na siya 18K. Humok siya ba? So mabalik ra siya kung hindi siya mabalik ra. So check sa ikaduhang piyaw kung wala ba'y mga putol. So far okay. Kana din color nga siya para murag orange. Lucky color of 2024 dahil na guys. Muna ingon nila. So ara na ang necklace. Kulang-kulang 1 gram na siya guys. Nipis lang siya.
Pero mga naalang daw nalambot gamay, munang gitarong sa akong anak. Pero na okay naman na siya. So, lang to guys. Tips sa gustong mag-negosyo.